What's up mga kabay? Welcome back sa aming channel nga Liki Bulanos. Karon nga video mga kabay. Ade amis basak karon. Tanom mi mga kabay. Tanong mig, kuan. Nanay kay tanom na. Kaya nga ron buwan na diris ball mga kabay, tanom na kuan. Humay. Mga kabay tara. Banimi, may pakita kung saan pagtanom. Pero di mi kebo. Pero di mi kebo. Pero di mi kebo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tudlo imi. Oh no! Mga kabay, di anamis basak. Lukso na ko. Ako yung una. Di anak ko basak. Darap dilinta din eh. Mga kabay, dara. Tingnan tagay. Kakamaog ka. Tamak. Panik dapat ka ng kugon. Kugon. Mga bobo! Oh no! Oh, sini. Kamu lagi kan ya? Isa balagog dugay. Ayan mga kabay. Anaraon to. Dera mga kabay. Tanom na sa kabay Ryan ha. Todo nga do. Ang dugay magkapili. Minap ko niya nga. Minap ne. Igo rin daw nagtagad. Ginagawa mo. Tambunay po din human. Ah. Bubuan pa din na naguman karo mo tubo. Gago! Dari ka do, sunod ka na do. Ay linya ta. Linya ta dan atong pay. Kuno ra gud upat dago kabuki mo. Wawawi, wawawi. One hour later. Mga kabay. Tara. Lah. Tara hanti ami may manguan. Nanom. Da. Ag isa ka butek aptin pag 2 ka oras. What the f***? Ay nga na may expert mo tanom na. Pas ka do. Dagmang kabasakan na rin ah.
meron na natamnan. Ta. Suway na tanam. For the first time. He. For the first time, I've been looking in your eyes. Mula sa puso. Ano ka? A few moments later. Darawa. Oh no! Kabay. Ba! Humana namin ah. Dali ra mga kabay. Di maklaro no, gagmay mo hybrid mo na sila. Litag sa isa-isa ra mga hybrid man. Eh dali na human. Orto mga kabay. Dali ra, kita-kita to sa next video na mo. Mama na magtanong. Sunod na magligid-ligid sa basak. Na may tanong, hindi na pwede iligiran. Tawarto mga kabay. Kang salamat sa inyong pagtanaw. Kita-kita ta next video na mo. Palihog kog like. Share! Subscribe! Pinduta palihog ang notification bell button para ma-updated mo sa among mga bagong ipang-upload nga video. Daghang salamat at sa inyong pagtanaw. Bye-bye!